Bitaw. Pure lingaw-lingaw rin yun nga mo, alit. Lingaw-lingaw rin yun. Abi ninyo? Kaming tanan din excited na kaming mutan-aw ra ba ugma? Pero, Let, asa mo pabor ni Nato o ni Tasyo? Sa tinuod lang, do nagi ko igipaboran. Pero, dili na kumusulti ninyo kung kinsa. Kanang, ako na ba na? Let? Di lagi kumusulti. Basta naaran ninyong duha. Yay. Uy, hala. Mayang tagsultihan minimulit kay aron basad nga ma-inspired sad ko kung kinsay among gisuportahan. Pasensya na. Pero, wa ko'y sultihan ni bisan kinsa ninyo. Basta ako na lang na to. Gusto ra gid kong malingaw nga magtan-aw unya ninyo ugma. Diya kayo ang takong dapat siyo. Daghan ang may pusto sa bigas, pabor ni Renato. Mo lagi. Pero sa lang, Pitch. Pildihon gina nato sila. Di ka lang yun ang imong mga mata. Ha, sure. Ayagin palipat sa iyang kumo. Ay, kabala ka. Masintido sa ining akong kumo. Siguradong luka pagi siya. Basta maunat ko nito. In-straight job, lihay. Kung iatagi na yun sa unang liphok. Islo. Timanan ginako na. Ang tanan imong gitudlo na ako ginatimanan. Very good, very good, very good. Basta eye to eye gid ha. Eye to eye. Tutuki gid ang mata. Tutuki gid. Subay ang iyang mga lihok. Subay. Sabay ang iyang mga lihok. Kakuan ni mo eh. Kuan na nun na itong inistorya ni mo da. Sabay ang iyang lihok. Hinangabti ka. Huwag ayaw yung pagkumpiyansa. Olo. Okay. Okay. Andam na. Kay magsukod na ang first round. Lagaw, magsugod ni kid sa first round. O, hala, dakhan kayo ang nipabor ni Renato, oh. Musyagit sa tagaw. Arita pabor nila ni Tasyo, gaw. Ikaw, musyagit na. Sige. Tasyo, me! Tasyo, me! Tasyo! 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 Nagaw, nagsugod na silang sa bagay, gaw. Hala, uy, gaw. Gikulbaan mong ko, gaw, uy. Mayo, tamo daw si Tasyo. Talasyo! Kulata ba? Kulata! Blakingi! Blakingi! Ay, kuglo ka, oy! Ay, kada! Taon! Ala! Bangon, Siyo! Siyo! Okay pa ka, Siyo? Siyo! Sagpaon? Okay pa ka, Siyo? Okay pa ka? Ha? Bangon, Siyo! Dali! Bangon na yan, Siyo! Dali! Wala na! Pildi ng kontra! Very good yung kayo ka na to! Naswertehan pag yun. Ang tuntaw kay, naabtan pa sa timeout. Wala rin. Klaro na pildi. Dako na kay tag puntos. Pero ikaduha ground. Tayhopon lang na ako ng tawana. Sigurado gagong. Tulimpang yun nga siya. Pero na to. Huy, Minong, timan niya. Ayaw yung kumpiyansa. Sigurado na lo. Wanay daganan ng kontra. Basta. Kinanin mo da yung tudahan. Tudahan mo mayo aron nga di kapurma. Panigulo Nga, mapaspasan mo ang imong mga kuma. Relax lang, lo. Relax. Kay, sigurado na lagi ni. Pildi na! Unsa ba yun? Kaya ba? Kaya pa, Pitch. Kaya pa. Pero walang kaya pa. Kasi kaya mo kata na. Ala, sige siyo, pangandam na.
Basta timan ilang yan. Ayaw papormas kontra, ha? Ayaw papumahan ng kontra ba? Inigbira niya, counterpunch na yun. Ha? Katong akong gitadlo ni mo, sunda yun to. Sige, Pitch. Ato na ning tinudon. Inom mo na ako kami tubig, oh. Para makusgan ka, inom. Sige, Pitch. Basta ha? Second round na. Basta maya, ha? Precision umahin lang yun, ha? Ang imong footwork ni mo, ayaw, ha? Ganaan. Salamat, Pitch. Okay. Up. Usago ka rin. Manuok man ka. Walay to, okay? Walay ko ni mo. Usago ka. Walay to, okay ba? Huwag kang kaigop. Sige, subag. Sumbag na, ha? Tara, kapa. Tara, kapa. Bangon na to! 1, 2, 3, 4. Bangon! Bangun na to, bangun. Wala. Pildi na. Tungtong ka, Felix! Tungod na mo hapit na hino ko mapildi! Nga nung taong magsigi ka magyaw-yaw niya, daday. Nidaog naman ka. Ay, hanggaw ka! Klaro kayo ay mong gigugoy ang duwa. Nagpagkauwaw lang ka. Tikasan kang dako! Ana, naglalis na sad mo na, hitay. Ay, badlongan ang mayong laki na mong inahan. Muna yung babae nga bang laki. Una-unahon kayo. Uy, patok ka. Nay, nahuman naman ang duwa. Nga na makiglalis pa man ka, ana. Lalis. Naglagot ko, Lolita. May laki. Lagot kay ko. Bisag klaro na kayo. Gito oksitasyo. Good nagyapon para niya. Kaya baka paborsitasyo. Iya na yung uwangon. Klaro kayong tikas. Hilom niya, daday. Di ko mahilom. Di ko mahilom, Felix na kat. Nagdumot yung ko ni mo. Kay ko napildi pa ko. Makatilaw yung kanako. Nay, husto na, nay. Husto na. Ha? Nahuman na ang duwa. Ayaw naman pagsiglalis, ana, uy. Mulakaw ko, Lolita. Ay, nakawaray. Huwag palihog kong hipos na mong inahan. Isodas bulsa. Ulalalala! Weh! Hey! Pusa! Hey! Ba't talaga ka na ako pinagstuha ka, ha? Makabasa ang gagawin ako ni mo! Oh, Pero yung bildihan, Lasyo. Wala ka bangon. Husto kasyo. Husto ka. Abisa kung saan lang tikas. Wag yun na ka na si Renato ni mo. It's. si Itch. Tinahod na, Pitch. Naibaw na kung daan nga wagay daganan ako si Renato. Kay sukat pa na kanato nga di yun na sa kamong numbag. Tinaw yan. Murag kumong sinumag yan. Bangag silo. Double L. Pero, pag human sa duwa, Pitch, bisag ako siyang gilamano. Huwag yun niya dawatang akong mga kamot. Klaro kayo. Double L. Los. Gusto ko kasi ang emosyon. Ang emosyon gipaluka pa, oy. Wala yung mga tao nga di makadawat o kapildihan, Pitch. Mangyat. Ha? Pero, sa imong pananaw siyo, mutuman ka si Renato sayang sa ka na bang gisabutan ninyo na diriya to kalitos. Ha? Mutuman ka siya? Naiba kung di ka po na siya mutuman, Pitch. Daghan ang higayon nga milapas si Renato nako. Anya, usaw man na to, ana. Wade, ginay kapuslanan o niya kanang papel nga inyong gipirmahan. Nararan niya, Pitch. Basta ako yun siyang paninglon kung mula pa siya sa lagda sa among gikasabutan. Ganyan di kang magbantay yugas komunitasyo. Tanawa, milingay pamanggog ka. Butong, wala na hinoon ka kabantay nga naigo na ka sa street jam ni Tasyo. Sorry, Kelo. Huwag ito na ako matuyo. Bisa kung sao na to.
Kitang tanan na uwawan ni nga itabo, ha? Pinagkao na to! Sagdi lang, lo. Pwede pa tayo mabawas. Ansay baus? Ha? Ansay baus? Di katawaan na sa mga tao na to. Nakita nila nga wala kakabangon sa komunitasyon, lo ka pa ka, oy. Napay daghang kompetisyon. Lo. Pwede na to hagdaw og lumba sa langoy si Tasyo. Ay, lo, pigon niya pong ka na to. Pigon niya pong ka. Ay, baw ko nga maayo tumulangoy tasyo. Abi ni mo, kung sa'y maayo ni mo na to. Unsa man, lo? May rakas padaka na iskaon. Oh. Ha? So, yatis to po ni mo, lo, eh. Oh, wa ko malipay sa imong performance na to. Wa ko malipay. Mas mayo pa. Ako nga doon si Tasyo. Ako yung magat niya. Ha? Unsa may yung ihagit ni Tasyo, lo? Basta, adon ako siya. Congratulations di ay Tasyo, uy. Mayo mo kang manumbag, uy. Mura mo kag si Manny Pacquiao. Wapagay ko paninta to. Aha, yawa. Kuya aglit. Natagapan. Natagapan na to na ako. Pero, naglagot yun ni Renato Tasyo. Kay hugaw kayo siya dinuwaan. Bitaw. What? Bisag ako pa'y kontrahon ni Renato. Maraming bariyon siya. Di gihapon sa kadaog na ko eh. Tinuod kina Pipito. Di siya makadaog nimo. Lagi. Basta nakakamutan na uglin. Samot na usara siya ka. Kumo yun ako. Basta ma-hospital yun siya ka. Buak na rin halublak siya eh. Pipito. Bungkag. Cute kay kamo pahiyong Pipito. Ala, Biji. Double eh. Ala, buyag. Say, BG. Buyag Glenn. Buyag Glenn. Mayo. Greggy! Dayan din ni, uy. Ay, Dayon yung ko, dayon. Dali. ay. Boy. Na kulit. Dayon yung kulit. Ano yung demo din hindi ay? Oh. Okay. Ni Arami din eh. Kaya man mi dito. Sakto. Angan ninyo ay. Kanyang kuan ba? Kanyang dito ko gikan sa inyo. Wa man mi dito. Ni Arman mi din eh. Wala, di mo gani. Nangita ko ninyo na unsa man ay. Unsa may imong toyo na mo, Greg? Kanyang, nako'y tuyo. Oh. Ikaw akong tuyo. Siyo. Yay. Kanyang, naibaw kong, nanghambog na kanila di Lolita nga ikay nakadaog sa boxing ninyo, Renato. Baw ka niya. Wa man ko manghambog. Oh, come on. Baw ko ay. Lingkod. Lingkod na, Greggy. Lingkuran ninyo. Kaya bisig ko yung arthritis na Nakalingkod ng arthritis. 50-sampot ako. Baby, tarongan ako lingkod. Palingkod akong klaro. Ayaw lang tapad ako, Greg. Maghuot na ta. Dialang ka. Sibog. Greggy, kalma lang. Sibog. Dili lang ka sa atbang, aron, dili mo maghuot diha. Ako nalay mo balinlit. Na, may pa. Alhin ko, balin. Let. Alhin ko, balin. Padool ko ni mo, lit ba? Padool ko ni mo. Di ko gusto nga motopad din yung mga wiligo. Uy, Waligo. kuno tayo ligo siyo. Wiliga. Hostilan. Basta mga wa mo iligo. Para ko, Greg. May na niya mo din. Double L juga na, double L. Unsa magido tuyo ni mo nako? Amo lagay na ko itoyo. Unsa lagi? Kanang may ba, mayo gayo, niya mo din hiba kay. No. Aron nga makadungog sab sila si Lolita ba. Bayan man na sa unsa. Gusto ko nga ako na say imong hagiton. Ha? Hagit. Unsay hagitong, Greg? Simple basta hagit. Hagit ako sa konsa. Manamagin mo, naman mo hagit rin na boxing. Kita na sab. Claro. Oh, come on. Double L. Double L. Ayaw lang, Greg. Kay, di mo kumusokol ni mo. Nga di makamusokol. Adlo kang mauwawan nilang Lolita. Ayaw man. Ayaw ko hagda. Lailay hagita, Greg, kay di mo ta parison, Greg. Sige, parison. Di ta parison ba? Kanang Greggy. Ayaw na lang mo ng boxing, uy. Delikado man na. Pastilan ninyo kung Di ba, kuan man mo. Bitaw, Greg. Ako hindi ka gusto boxing. Kanang, lumbag lang, oy. Uy. Lumbag.
Langoy. Ay lang lagi, Greg, bitaw eh. Ngayon naman, sab. Hadlo kag swimming. Swimming. Lain lang, Greg, lain lang. Ay lang ng boxing, ayaw siya ng swimming. Kay. May pagkasukoy na ba ka, magkita ka na. Kuy. Kung gusto nyo ka nga makikontest na ko, may karon na yun. Oh, sige, saman. Contest lang ta. Kung kinsay nindot og tingog. Ha? Oh, Unsa? Kamo. Mag-contest ka na ko kung kinsinindot at tingubukan ta? oh. Kana! Oh. Awas ka no! Namag yun si Lolita, no? O si Glinda, Greg. Mo na nindot, mo na Oh. nindot. Mo nindot kay wala kinahanglan ang microphone ug duyog, ha? Acapella style ang atong contest. Para may bawa nato kung kinsay nindot atong tingog. Oh. Sige, pati, ginamit. Ya, unsa man, Greggy? Uyon ka? Kana, unsa man, ha? Oh, Gureo. Greg, sam ka, Greg. Ako may kuano na ninyo kamo maguna-una mamudia. Oh. Ayun kayo! Pero, Ako natay. may hanggang ito ni mong kantap. Sugdan ba na ako? Ay, kaniyot, tatay, rules. Nga, himuon na. Sige, Pits. Sa may rules, Ha? Kaning, ang rules sa inyong contest, marag si, contest sa pabugnaw og tingog. Kana, No. Kana ko ang pabugnawan sa tingog. Kay kining alingog dili ba alingog ang paminaw ba? Isol, Bitaw, sige kana nindot na da. Sige. Sige, sukol ko na. Sukol ko, lokon sukol. Ay, sugdan na to. Yeah. Para makita tayo ng kartag. Kung kinsa ganindot na mo og tingog. Sige. Saman. Kinsa mo rin mo una ninyo? Ako'y mo kanta. Pabugnaway di hasod ko ni Sir. Oh, sige. Uni dayon. Sir. Kide! Sige. Yan, saman. Kanta na ko. Kanta na yun. Oh, Kanta ko ha? sige. Kanta ko ha? Ulit, Greg. Kanta ko la kanang... Tipat. Pangita sa kong bugnaw. Ayaw mo ka pura diha. Kanangita pa ko guys. Kana, samni. Kana samna niya. May. Kana, may. Si Maymay. May god kato mo silingan sa unang kuanon. I saw the flickering shadows of lahon her blind town. Napagtuloy. Para! Para sakto tutunan na boy. Tipaw na. Para, mo sakay. Ambak na ito. May, Dalayla. Oh, Layla dayon. Layla dayon. Nabugnaw mo ng style, Greg. Pero pinakalit to na ako. Wato pabugnawi. Wa pa man masuod sa kuan, Priscil. Anong delay lang? Pinahard mo na. Ngita tagon Kaya na Delilah, kay delikado ka na. Muna silinga, maniningil na. Mag-isip ko pangitag pinabugnaw kay naaman ko sa gawas. God, di man bugnaw niya kung himutangan. Lagi. Sa man bugnaw Kana pinabugnaw style ba? Pinabugnaw style. Ako'y pobreng alindaw. Sa hoyo'y ganod-anod. Bugnaw na ito siya. Anod. Awaman ko'y back up. Wako'y back up. Sige lang. Tiwasalan ko, Greg. Tiwasalan. Ayaw lang. Tiwasa lang. Padayon na, Tiwasan. Ibugnaw style, bitaw na ako anong magbuot man mo. Mingon bitaw kong Delilah niya, naingon na siya kung pobreng alindahaw. Wala man siya mukha uyon lagi. Ay, lain na lang. Ikaw na sa tasyo. Ikaw na lang tasyo. Yatis. Ako yung inyong magiton, ha? Yatis na Sige yung na, naman sige. mo. Gusto rin mo bugnaw. Kanta ba sa pabugnaw? Gusto rin mo bugnaw nga kanta. Bugnaw, ha? Pinabugnaw style. Ice, baby. Ice, baby. Ha? Simple na. Bugnaw. Bugnaw nila. Ice na kanina. Nakita nung ice baby ka bugnaw. Sabay! Teka. Noon siya man Be. noon. Okay. Ngitaglain. Ngingitagay. What am I living for? It's not for you. Sampul pa na. So may labot. What am I living for? It's not for you. What am I living for? It's not for you. Baby! Nabugnawan ako tuyo. Nabugnawan ako tuyo. Baby! It's not for you because it's not for you. Pagkadubulil.
tablahon lang unanin na to, be. Sige, sige. Kaya muna, kuan mong god, nakalitan nga kung tingog na bugnawan. Isa. Kandam ba? Sige. Total, pulos man mo nakalitan. Ato na lang ulit yung isibog sa laing adlaw. Kana makapangandam na gid mo. Mas bayo pa! Kalitan, oy. Kumusta na mo pamati rin? Medyo di pa kayo ko okay, Nel. Pero madada na. Natimingan lagi ko sa tasyo. Wa nga ba ito? Wasag ko magdahong nga matimingan ka rin. Nakatagkap yung buwang. Ya, saman. So may plano, wakay plano rin mo, boss? Bawa si Nel. Pero sa lain pagi, So may naununan mo? sa pagkakaroon, huwa pa ko na una-una, Nel. Dagan pa kita ang ibuhaton, eh. Ilabi na ni Lolo Guryo. Tod. Usama itong imong gingon ako nga doon na kay gustong isulti na ako may tungod ni Lolo. May tungod Lolo ni mo ba? Kuan, Nel, ha? Mahitungod sa gisulti ni Lolo na ko. Katulong na ko makadungog niya nga istorya. Nasigihan niya balik-balik. Yun saman. Nay, mato niya. Na ako na siya gustong mahinumduman. Ha? O say buti pa sa botren. Kalit lang ko nung doon ay musantop siyang una-una. Usa ko na kabutang nga gusto niyang mahinumduman. Wa sa musulti kung unsang butanga ang gusto niyang mahinumduman rin. Wa hinoon. Kay say gayon nga musulti siya na ako, ana. Ako man siyang pakgangon. Unsa magkasay mong una-una ang gusto niyang mahinumduman. Kuha nila, sa ako lang duda, no? Basin o nabalik na sa iyang panumduman ang tanan. Bahin na mo ni Tasyo sa among pagkabata. Ang buot ba ni mo ipasabot rin nga nahinumdum siya pagbalik na si Tasyo maugid tinud-anay niyang apo? Naya na ni mo tingog nila. Naya. Oh, mo na nila. Basin kung maunay naakaroon siyang una-una. Pero murag imposible si kaya rin. Kay kuging na nga, nahupas na ang tambal nga itong ipainom niya. Hinoon, di pa ko makasiguro nila. Pero, mo na niya akaroon sa una-una. Pero rin, kung may tabo magkari na, si mong paminaw, maluoy kapag balik sa lulugoryo ni Tasyo. Ha? Dawaton kagyapon niya si Tasyo, isip iyang apo. Di pa ko makatubag ng mga pangutanahan nila. Mao ka na itong panidaan og mayo. Ang mayo rin, no? Aron makasiguro kita ba? Mas may kapain mo na ito nagbalik sa lolo ni mo o maurag yapong tambal. Ayaw. Oh. Kay delikado nil. Moro tambag sa doktor nga di gyud palabian kay basin niya hinuon og mamatay o malisuan sa pangisip ang tiguang. Musamot kalisod nga atong sitwasyon. Wa parbig ko buhati og testamento niya nga ako'y binla niya sa tanan niya mga katigayunan. O sanay problema ron diya rin. Dako kayong questionable kung nga nung wapasagkan niya sa ari nga ikay makapanunod ining tanan. Wala kinay atong trabaho ano mayo. Kung makakita na ta og nindot nga binta. Kining tanan na to mga plano. Buhaton gyud unya tani sa way paglangay. Matod nila. Ay! Ako Ay! dili angay nga magmangga Sa Tagalog pa murag milindol. sa imong gugma. Yaman! Sampol pa na. Guwapak ko maninood. Gawa naman lagi ng tingog ni Mosyo. Ha? Bro, lagi ikaw si Frank Sinatra. May nililay mo binisayas pang Oo. sinatra. Buwang. Kuha bitaw, mukarat mo sa guning akong tingog, Pitsay. Bangay. Ini na siya og kanang duga sa luya og limonsito siyo. Muna, Ha? wag tang lagi na. Oh, ha? Luya og limonsito, duga. Ya, ikurambos. Krambus. Kuan, makalagot ni mo guning akong tingog, God. Kay, kung musugod na gani kong intro, waksyon sa daytarat akong tutunlan. At kana limog-mugi og init-init nga tubig nga dunay asin. Kana. Di lang siguro tayo ng kuntis nga kanta, Pitsay. Lain lang siguro, eh. Ha? Unsa naman lang di ay? Kuan lang siguro, Pits.
kuntis pagkapuhay. Awan na. Dubol. Dubulil. Law, pinadaan siguro yun, ana. Tiguang na biya to niya ikaw. Batanon pa biya ka? Bitaw. Seryoso ta ba? Maluoy na ba akong Gregi? Bisag nagdumot siya nako, ni agyapon sa kung una-una og dughan nga ako siyang apuhan. Pinangga gyapon kayo nako siya, Pitch. Di gyapon kong malimot sa among mga kaagi kaniadto. Sukad pa sa akong pagkagamay hangtod nga buhi pas papa. Pero karon sa naitabo ni papa, dako gyud kaayo ang akong kahibong kung nganong kalit lang gyud siyang nausab og mituo sa mga bakak ni Renato. Kana. Muna ginay nagkapahibong guys yo. Pero kung saan taman sila nato, mo iyang tuhuan. Tingali, kundi pa na tungod, dili pala na tiguang sa lulo karon, mahinumdum pagin na siya sa tanan. Tingali, danan na sa iyang katiguangon. Kung nga nung naingon siya na Pitch. Mao. Oh, kanon. Katay gamay, be. I believing you! Walay, bugnaw-bugnawan lagi kong tingog. Wala to sa terapil. Matay pareha tingog, more or less. More or less. Pero resultihan, di ka? Mahaligi kayo siyang pagkabrinwas ni Renato. Siyo, makabantay ka na. May kayo siyang pagkabrinwas. Mawala ka. Kana lolo ni mo. Come on. Pero sa dilang. Wa pa man gyud ko kawadis paglaong, Pitch. Nga muabot ra gyud unya ang higayon nga makapamatuod ko sa tanan nga inosente gyud ko. Dako gyud ang akong pagtuo nga matagan na gyud kining katin-awan si Gregi ining tanan. Bakit yung nila gawin? Kung makahisgot na sab ganita nila ni Lolo Goryo, Tasha Renato, magkatawad ko na. Hasta sa bitaw ko, gaw. Ako raman na silang pangkalingawan, good gaw. Usahay, mahadlok lang ko kay high blood ba kayo na si Goryo Baya. Kaping tikuwangan, no? Ikaw yung iyang crush, gaw. Maulagi gaw, uy. Mayo na itong ikaw nila iyang crush, gaw. Uy, simpa ko! Ew! Ayok ko, giangin-angin na ng binuang nga, gaw. Bitaw, gaw, uy. Maluoy ba ako anang Lolo Goryo, gaw? Bisag unsaon pa na nakog tambag nga mangita siyag parehas ngag edad, mangluod dayon. Napagina siya kinaiya nga murag, kana bang magpaluoy-luoy dayon? Ew, kaluod. Unya mo tibi pagid gaw. Ew! Mutibi, gyud. Mura dig bata. Na maugid gaw. Ako na lang lagi maluoy taon, uy. Kay mura gid taon siya gibalik sa pagkabata gaw. Unya hilabihan pag gyud pagkasaputon. Bitaw gaw. Sakto mo sa niya mong gibuhat. Kay lam gid kaayo ang imong pagsabot niya. Mao bitaw nga ako na lang ginang gipaagi komedya gaw. Kay kun imo gyung seryosohon, makonsumisyon ka, uy. Musamot na hinuon ka dako ang problema. Maayo ka mo daog tao kaw. Mao nang ganahan gid kay na sila nimo. Gawas nga gwapa, buutan pa gid kaayo. Saba ka diha gaw, uy. Sige lang gikagdaig na ako da. Tinud. Nahot na ba akong sinsiyo din wala ko'y kahatag nimo. Ay, di ko na sinsiyo gaw. Tumuok gid akong gusto no. Ay, bitaw gaw. Kuyugi ko na. Asa man ta? Mahapit ta simbahan. Unya mo dito ta sa eskwelahan kay tiwason lagi na ko gikay ang akong mga requirements aron makatiwas ako giskwela ini. Ah, sige. Kapitan na lang unya ko sa amo kay mag-ilis ako. Trivia paliho ko sa akong tambal. Gregi. Di ara, Kumusta naman imong pamati, Greg? Ay, pastinan. Habi ni mo. Duha na kasimana na ko ng namatikdan. Kasimana na. Oh, kaunsa man. Mura ba ka ng mula ba ang akong Uy, mao ba? Oo. Magpatawag tag doktor aron ma-check up ka. Ay, wala ni kaso. Okay ra ko, Toribia. Natura na siguro ni. Ayaw baya pagkumpiyansa, Greggy. Mas maayo gyud ang managana ta kaysa ato lang pasagdan ang gamayng butang. Pero abi ni mo, Toribia. Sakit ni akong tungod kay doon ako'y gihuna-huna. Unsa may imong gihuna-huna? Ay, ambot pa, ambot. Wa ko kasabot. Pero doon ako'y gipangita nga tao, pero di na ko maklaro kung kinsa siya. Tao? Oh, tao. Kinsa man ang tawhana imong gihuna-huna? Ay, pasyon, naglibog lagi ko. Ay da, huna-huna, rana ni mo, Greggy. Wa pa baya ka makapamahaw.
ako'y ganang mo kahon, Toribia. Ay, may oras niya ako nimo. Ay, karon taod-taod, masuroy na sa bunya ko sa ilang lolita. Nahala, sige. Na lang unya ko ha, kay naara ko'y buhaton din is kusina. Hapit na gid gaw. Pohon, nakahuman na gid kag eskwela. Maulagi gaw, uy. Naningkamot ba gyud ko ini gaw? Kay kung di na ako lihokon, wag gyud ko mahimo. Kay si nanay, wa magani pa kabana nako. Si tatay hinuon. Pero sakto raman sa pangita ni tatay, uy, nga makakaon mi gaw. Sagdi lang gaw. Kung madawat ka as working student, magka-graduate na gid unya ka pohon. Dali ra kay na uy. Duha na lang gud na katuig ang imong kuwang. Maubitaw gaw. Highlight. Ah, Nasila si Renato ug Junilit. Dali, ay tamo ti pasalay nga gianan. ayaw lang gaw. Tagdon lang gud nato sila gud. Oh, Highlight. Glenn. Asa mo pa yun? Mo pauli namin ato. Magpabugnaw na ninyo. Hapit diha sa may halo-halo ano? uy, hala. Nagdali ra ba mi nato? Kadiyot raman ta, Glenn. Pabugnaw rugutag kadiyot. Nya, dayon, pauli rin ta. Ay, hatod mo muna mo. Sige na, Glenn. Nagsarabitaw ni. Please, lit. Sige. Kadiyot ra ta ha. Alright. Sige, tara. Daday, Oh, Gariyo, ah, asan naman ka? ay kuan ka naman to na ko sa inyo kay gimingaw ko ang lolita. Ay. Maubag Gariyo. Sige, adto lang sa amo. Tuwa man si Felix og Lolita dito. Pero, kanang daday, nakayangya ni mo ba? Oh, usa man na Gariyo. Kan ba? Kanang, kabangin taon ko nga sugton ko sa imong anak. Anak. Oh, Oh. Ha, dugay na manggug kumitabang ni mo Gariyo. kay, Kani adto pa. aw, Kada pa'y dautan nga gusto magyug ko nga maimos Lolita. nagpas. Kuan ka na salamat kayo, daday ha. Pero kanang abi mo, kana bang imong anak ba, daghan kay pasangil. Labi na nga naa siya gisulti na ko nga naalagi ko no siya secret lover. Oh. Secret. Ay. Ayaw pagtuo lagi anak. Pero Wa pa na uyab ang akong anak. Kwan manggod sa kung tanaw ba, seryoso ang gugay siya, God? Ay, bisan pa. Ako'y tuho Inahan gug ko. Ay. Ha, nagbaw ko nga wa pag yun ay tratos Lolita. Kanya, pastilan, dede, pastilan. Kung makadungugan ko nga ikay mo sulti, no, madasig dayon ko. Oo, kana pa. Dasig, oy. Mga dagan yung kayo ng salamat, daday, ha? Ay, don't worry, Goryo. Ay, don't worry. Be happy. Be happy. Tabangan lagi yun, tika. Mas malipay ko nga kami magkadayo ni Lolita. Ay, napaspas na sa kamay. Ay, pastilan. Di ko kapugungon. Pastilan, daday, pastilan. Kung mahitabo man ganin ano, ang tanan akong gisaad ninyo, ako dayon ang tumanon. Ay, nindot. Makadawat na yung kagdakong cash. Oh! Cash. Maulagi. Cash. Kutob sa akong mahimo, Gariyo. Oh, paningkamutan dyan anak ko. Paniguruan dyan ako nga ikaw gi makadama sa akong anak. Yay! Nahan ka. Lamat yung kayo, daday. Nahan kayo, uy. Nahan. Lipay kayo ko. Kung ako'y mabana sa imong anak, daday, hatagan ta yung kagapo. Ay, kanindot. Guriyo, kung naan na mo'y anak, automatic na sa dayon kay Apo. Ay! Biha ko na. Biha, ah? Lagi. Di pa biha kayo ko tantong tigaw ang tanawang, daday. Taas na ko og edad, pero batanon pa kayo din akong pamati. Oh. Kusog pa kayo ni mo kisi-kisi. Oyagi, Guriyo. Uy, basta. Buhaton dyan na ako ang tanan nga maimog yun si Lolita. Kanya, tang duta. Bino, daday. Bino, salamat yung kayo, ha. Sige lang tang buhino, ani. Salamat yung kayo, ha. Og, di na ko magdugay. Di mo, Salamat yung kayo ulit ha. Ini mong gihatagan o higayon. Wanay kaso na to, uy. Salamat sad kayo nga imo mig invite. Pastilan. Lipay yung kay ninyo, Lita, Glinda. Nga nakauban na mo ang mga gwapa kayo din sa tundapit.
Ikaw ba, Junel ba? Ha? Sige lang yung kagbalatik na mo, eh. Uy, tinuod bitaw na, Glenn. Oh, tinuon ang isulting Junel, Glenn. Oo. Mga gwapa gyud kayo mo. Ha? Gwapa kayo. Boy, no na to. Kami nalay mula ho sa amo kay dool naman sad mi. Ihatod lang yun muna mo ulit. Kay mas mayo nang masiguro na mo ang inyong safety ninyo ba? No na. Ang safety ba? Kita! Ah, Uy, Saron. si Lolo Guryo? Tay, Hala. Uy, kamu malagay niya na to. Paminagulo. Ayaw amin. Ayaw amin ako kung nakakatubangan nila Lolita. Sorry, Lo. Manong niyaman mo? Nangaon mi og halo-halo, Greg. Ay, wa doon kakauban na mo. Aligre kay mi dito. Bitaw. Gi-invite man gud mi ni Renato. Oh, mauba. Nato. Mag-istorya niya to sa to, ha? Pauli na mo kay napakoy toyo ni Lolita. Sige, Lo. Tana, Nel. patay kita ni rin. Masuko gito rin ang mong lulo. Sagday siya, Nel. Bahalag gusto siya na ako. Bitaw sa noon. Pero abi ni mo rin. May masagyod nga prangkahan na ni mo siya ba? Nga dugay na kang naninguha ni Lolita. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Mayo ka, Nel? Ay, wama siguro dautan nga ang kono ni mo rin. At least, nalagay kagawasan kaysa imong tagu-taguan ang tinuo sa mong lulo. Bitaw sabno? Ay, natural lang nga masuko siya. Pero makasabot rin lagi na sa kadugayan. Pero ang ako ba? Di ka na maghatag o akong pagduda ni Lolo Guryo na ko? Ay, mula bayran ng pagduda rin. Pangatarungan lang sa sakto. Murag, husto gyud ka nila. Dugay na biya kung mitambag ni mo, anak. Salamat kayo, Nel. Nana ko'y naunaw na ang mga katarungan kung pananglit. Sukit-sukiton gyud ko sa tigawang. Kanagyod, pangatarungan lang. Kay para na ko di gyud dautan kung ang kuno nimo nga dugay na kang nangulitaw ni Lolita. Bahala na kung sa'yo masuot siyang una-una, basta kay misulti na kas tinuod. Ang ako magong nabalakan, kay basin o mabali ang hangin, o magdumot sa bisin ako. Di ra bagi siya gusto nga doon na siya karibal sa gugma niya ni Lolita. Ay, natural na lagi ng masuko. Sige, sundan ko ng imong gitambag na konel. Bahalag masuko siya nako. Kanagyod. Wait! Di na ko sa luyot siya! Nagbuga ko kahoy! Nag-usap ko kaning pan. Kahoy na mo buga pinagputaw mo. Bangan kayo lang. Naram na ka din eh. Abi na ako misag o kag tubig dito sa pa. Karon, iniguman ako din eh. Akuan ba? Doon na rin ko isulti dahil mo. Ha? Bayan ka sa mana? Baguhay lang ko ninumdum ba? Kaya to sa buhay pas papa, doon na to sa ipriming isulti na ko. Ngaon sa man? Ninumdum ko, Pits. Nga permitong maingon ako sa papa nga pablihan kuno to ang among karaang kaban kung mawa na kuno siya. O kamo. Mao ba? Kita may gisultihan. Kamong duha ni Renato? O wag ko kasiguro. Ambot kung ako ra ba niyang gitugon adto o apil bas na to. Naman ka si Nato, pagsulti niya ni mo. Urag ako ra man to, Pits. O kamo. Pero wag ko kasiguro ha kung nasultihan ba sab ni Papa si Nato. Mo na daron. Unya ko may una-una ni mo atong kaban, ha? Nikunaw na ako karon, Pits ba? Nga tanaw na ko to kung unsa gisud atong kaban na. Unya, nakasiguro ka nga, watuok bi. O, napaka to? Sa akong pagtuo na pa to. Giyon sa maniyo pagsiguro. Kwan, nato'y nakabutang sa among stock, nato nakabutang ba sa among stock room? SKS? Iskis. Siyo ka siyo? Oh, in PLT. O, sinpil. Na pala ito. Baot mo tayo. Kwan, kinahanglan nga mutan-aw to nako, matan-aw to nako kung unsa gisud atong kaban, Pits. Sa imong pananaw,
Unsa kay sud atong kabana? Wa akong may baw. Pero basin og dunay bandi dito, Pits, nga gitaguan ang among amahan nga makasulbad sa among kahimtang karon. Jamo, ato. Oh, ato day, ato Ato day. lang, ato Apil lang. na ka, no? Oh, apil Ang ko. atong kahimtang. Hay, deep size. Hay. Deep size. Mayon tanong. Pero ang dakong pangutana karon. Unsa man ato pagsud dito sa inyo? Wa na nakoy plano, Pits. Musod yun tas mua. Kiyawan mo, kiyawan. Nakyawan wa ka kapi. Kuyawan ko anang imong plano siya, oy. Usahaw mo na ito pagsud dito nga. Taas mo kayo ng paril ninyong bay. Ug usa pa. Ha? Ayaw, usa pa. Ug usa pa. Ha? Asa man na naimutang ang inyong stockroom? Wa nasa underground na mo, Pits. Patay! Yatak! Kalisod gidayana. Usod pa dito sa inyong bahay mismo? Oh, unsa? Oh, Pits, pero ay kabala ka. Suhito ba ako semua? Sabutan na natong maayos yo. Kung unsa ginang istorya, ha? Klarohon na nato na kay pasin og masayang lang ta. Sayang-sayang lang tas oras na to, ana. Nya, ha? Wari tayo madaw-daw ang imong giingon nga karaang kaban? Mao lagi. Magsabot gyud na ta. Be. Tarangi mo na ko hakot ining mga binugha. Unya, ato ta magtiwas og istorya sa sapa. Sa kabugata ra ba ning binugha? Ay, di mo bidmore ni binugha putaw. Ay, Wala ko na ito sa napis. Ha? Wa pa man na uman. buga kag putaw. Ayaw na. Ugma na lang ang uban. Nala, sige, tama. Wala na ka mo duty sa ilang guryo na day. Jote man. Ngano di ay? Mura magway gana. Ngano di ay? Pero may magugong makakita ni mo din sa bay. Unya, tagdugay ka kang mo report dito sila ha. Ako ra may magbaot sa akong oras, God. Pwede raman gani ko nga di mo to nga dito. Kay matod ni Goryo. Pilduhan gyapon ko niya sa husto bisag wa pa ko'y buhaton. Mebre. Oh, Pakauwaw lang ka eh. dito. Ganahan sa ka nga. Wakit habuon no niya. Magsigi kag dawat si mong sweldo. Oh, magbuot di ay kakon ba gusto sa akong gagawon? Abusar rin mo ha. Tanawa, sugod na sa lalis na tay. Kini bago imo amahan, God. Mangita jud buro ka. Oy, sa ka man. Misulti lang ko nga dili maayo nga magpahimos kasi gayon. Hilom diha Felix Dakak ay. Bidag yun. Ay sige pamantay diha. Mas badlungon bayak ka nako. Naapabuyo kay sa nako ha. No. Dagan ba yan nagingon nga di ka patas na tao? Tikasan kang dako. Saba di oy. Hilam! Ikay paghilaw! Ay kung surang-surang nga Felix ha. Ay kung di tagay kang gubuton. Na! Husto na tay. Na. Kamu ba paglikay na lang mo usag-usab eh? Kay mura gid mo iring og iro uy, magsige na lang mo glalis. Sige mo glalis ang mga butang away hinungdan. Kare mo bahay. Una-unahon kay na. Tay, hilom na lang tay. Ayaw na lang nagtubayis nanay. Oh, sige. Muhilom na ko. Hala. Ikaw tabi niya, daday. Tabi. Gi. 1, 2, 3, sige tabi. Lolita. Oh, nay. Paminaw. Yay. Paminaw. Unsa man nay? Kuan ba? Kumusta naman, Bus Goriyo? Aw, ami ko ra gihapon nay. Aw, wa pagyud na nimo di ay siya sugta. Hala? Si nanay ba? Ngano gutang ako man ang sugton nga, lulo naman na nako. Uy, nahibaw kong lolo na nimo. Maubitaw nang akong ipasugot nimo kay hapit naman madido na siguriyo. Kalain ba di mo manulti nay uy? Kana. Mama siya. Pagkawag, hindi mo hinungdan nga pagkainahan, daday. Aw, nga nung nagtingog magkadiha. Igo ka ako rin imong patingogon. Huwag kay labot sa among istorya ha. Kamirang Lolita. Okay nga no. Di ko mahlulita. Ngayon mo siyang ilaw sa tirong. Masay tirong. Tirong ko mo. Tirong. Hay! Mas tirong kapag dagway ni Goryo ay Felix no? Ha? Mura mo gani kag abot no ay bangkil. Nyaong ibog mo ka. Nay, kaalimog mo biyaing baya uy. Tatot. Nay, tay, palihog lang bihusto na kuno bi. Ibog tatot. Dili na ta maglalis lagi ang mga butang away hinungdan. Og nay, please lang. Ayaw na kong tudloy kung unsay akong desisyon kay dako nako. Og nahibaw na ko kung unsay husto. Mirisi, pikat. Uy, pus nga ganti karan. O sige. Sway.
Kay dasok na ganyan! Agahay! Hoy, unsa ba ning kalakihan na to? Ha? Naghalo-halo di ay mo ni Lolita? Kay, kadiyo talaga kayo, lo. Nakitaan ko na mo sila, mga amo silang gidapit o halo-halo. Wow, man sa may magdugay, lo. Wa ko mangutan ako na dungay mamuong nadali ba? Gusto ko masayo na to. Ganyan to pa. Ha? Unsa man, lo? Asa man ka tinuod din eh? Sulti ko na. Nangulitaw bagyog ka ni Lolita? Kwan. Tubag ako diretso. Nangulitaw ka, uwa. Kwan, lo. Kwan pananglit. Muingon ko, masuko ka? Unsay pananglit? Nangulitaw giday ka niya? Lo, kalma lang, God. Sa tinuod lang, God, naibog yun ko ni Lolita, lo. Dugay ng panahon. Daan pa ko. Sa una ra ko nangutanan ni mo, ana, pero pirmi kang maglimod-limod. May kinaangko ni gyud ka karon. Lo, pasensya na gyud ka. Mutugan gyud ko ni mo sa tinuod. Dako kayo nga kong gugma ni Lolita. Pero una amang ka. Gitaho do girespeto na ko ang imong kagustuhan. Mas malipay ko kung maanha ni mo si Lolita. Di ko matuon ni mo na to. Ano, di ba kamutuon ako, lo? Dugay na ko nangutanan ni mo bahin na, pero karon ra kami kumpisal na ko sa tinuod. Ay, nagkasuko, lo. Wa man ay dautan ba kung mahibog ko ni Lolita? Mahibog tang duha? Tinamay mo! Unya, saman. Sekreto ra gyud ay kang nangulitaw Lolita. O saman! Ikaw ba na iyang gipasabot nga doon na itrato siya? Ha? Nga doon na itrato Lolita? Kamu na ba? Hey, di pa yung taon, Lolo. Uy! Tungkol kaya tinuod, lo. Nakaingon akong Lolita. Pero mausap na iyang gisulti na ako. Talong diyan na to, ha? Tinuod na lo. Moro pa ko. Bragdoda nagyug ko ni mo na to, da. Ha? Unsa may imong gidudahan ako? Lo, nga, bitugan naman ko ni mo tinuod. Duda pa giday ka. Basta! Hoy. Alisto ka na ko, ha? Napagani ko ilaing madiskubrihan, bantay lang ka. Kinahanglan nga maglikay nagyug kang Lolita o gana nimo ipadayon ang imong pagpangulitaw nga to niya. Kay kung nimo nang ipadayon, masuway gyud ka na ako na to.